Kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Setyembre 7, giuluhan og ang kinabuhi ni Daniel nga adunay pagpugong. Ang atong teksto makita sa Daniel 1:8. Apan, gituyo ni Daniel sa iyang kasing-kasing ang dili gayud paghugaw sa iyang kaugalingon sa mga lamiang kalanon sa hari. Bisan sa vino nga iyang ginainom, busa iyang gipangayo sa prinsipe sa mga yunoko nga dili gayud hugawan niya ang iyang kaugalingon. Kapaglaom, ang kinabuhi ni Daniel usa ka makapadasig nga ilustrasyon kung unsa ang anaa sa usa ka nabalaan nga kinaiya. Kini nagahatag og pagtulon-an ngadto sa tanan ug ilabi na ngadto sa mga batan. Ang usa ka istrikto nga pagsunod sa mga mando sa Dios magahatag og kaayuhan sa kapiskay sa panglawas ug sa panghuna-huna aron maabot ang pinakataas nga sukaranan sa moral ug pangutok nga kalampusan. Gikinahanglan nga atong pangitaon ang kaalam ug kusog gikan sa Dios ug bantayan ang istrikto nga pagpugong sa kaugalingon sa tanang mga buluhaton sa kinabuhi. Sa kasinatian ni Daniel ug sa iyang mga higala, atong makita ang kadaugan sa prinsipyo batok sa tentasyon sa pagpatuyang sagana sa pagkaon. Kini nagpakita kanato nga pinaagi sa reliyosong prinsipyo nga ang mga batan-on makahimo sa pagdaog batok sa mga kaibog sa lawas ng gana ug magpabilin nga matinud-anon sa mga kasuguan sa Dios bisan tuod kini naghatag og dako nga pagsakripisyo sa ilang bahin. Si Daniel usa ka matinud-anon nga sulugoon sa labing makagagahom. Ang iyang taas nga kinabuhi na puno sa halangdong mga binuhatan sa pagserbisyo alang sa iyang agalon. Ang kaligdong sa iyang kinaiya ug walay paglubad nga pagkamatinud-anon na isama lamang sa pagkamapainobsanon sa iyang kasing-kasing ug sa iyang paghinulsol at tubangan sa Dios. Atong usbon, ang kinabuhi ni Daniel usa ka makapadasig nga ilustrasyon sa matuod nga pagkabalaan. Bisan asa man sila sa tinud-anay nga nabalaan magapatigbabaw sa moral nga mga sukaranan pinaagi sa pagtibig sa insakto nga mga binhatang alang sa kapiskay sa panglawas ug sama kang Daniel nagarepresentar ngadto sa uban sa usa ka pananglitan sa pagpugong sa kaugalingon ug pagdumili sa kaugalingon. Uban sa unsa nga pagkabana nga ang Kristohanon magabantay sa ilang mga binuhatan aron nga ilang masiguro nga magpabilin ang tibuok nga kadasig diha sa matag pamaagi aron sa paghatag og serbisyo ngadto kang Kristo. Kapaglaom, siya kinsa naghatag og bili sa kahayag nga gihatag sa Dios diha kaniya diha sa kausaban alang sa kaayuhan sa panglawas adunay mahinungdanong tabang sa buluhaton aron mahimong balaan pinaagi sa kamatuoran ug mahimong angayan alang sa walay katapusan. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit, kami nagaampo nga imong tabangan labi na gayud ang among mga batan-on ngunta may sama kang Daniel nga ila gayud ituyo sa ilang kasing-kasing sa dili paghugaw sa ilang mga lawas pinaagi sa pagkaon ginainom nga makadaot sa lawas. Atagi ang ilang mga huna-huna ug hayagi sila ngunta mahimo silang panalangin sa uban sa ngalan ni Jesus. Amen.